videos today guys. Magluto ko og bami na pod guys. Oh, nagisa na ko glamas guys. Ato nang gisa na mas. So ilunod na ang subak guys. Magluto ko og bami kay Sabado na amitanan. Gamay lang god para pang kuan lang god. Pang pamilya lang. Lami kaning pansit guys, ipares og pan. Oh, nagsabuan na nako guys. Ang akong subak guys kay ginaling og pasayan lang. Pasayan o ginaling lang. Kanang simple lang gud kay nga pagkaluto guys. Para sa mo ang pamahaw. Oh, asin bitsin ra gusagol ani. Pertirang simpula. Kay nag-agad ra pod sa budget guys. Sa makaya last budget ang atong ipanagol ani. Oh, mo na. Ana lang. Okay, atong ukay-ukayon para masagol ang timpla. Ito na ilunod ang pansit. Ako na nagsagol daan ang kuan, ang tanghon ug ang pansit. Para dili na kay lisod pag sigo kayo okay na sagol na daan. Oh, ato nang idut-duot kay para makuan sa sabaw mo tuhop. Ato pa ukay-ukayon. Ukay-ukayon pa nato ay nato ilunod ang atong dahon-dahon. Taud-tauran sa nato gamay para motuhop og maayo sa mga kuan niya sa iyang mga pansit. O karon nato na ilunod ang atong dahon-dahon. Ang atong repolyo og ang carrots gisagol na lang sad nako. Gisagol na lang nako daan para mausara og lunod kay dili man na siya laton. Gusto ko anang carrots nga mo crispy pa nagusap. Hasta ang kuan kanang repolyo. Dili ko ganahag lata guys. Ganahan ko anang murag half cook ra bitaw. Kay lamian ko ana. Di ko ganahan og ganang malata. O di ba guys? Apit na maluto guys. Apit ito mga on guys ha. O. Mga on ta guys. Oh. Lami akong pansit guys. Akong pansit lami. Init. Hi guys, salamat day kayo guys. Salamat sa Ginoo guys nga ang akong mga solid supporter na naghan na gamay. Salamat ko sa Ginoo. Nagpasalamat sad ko ninyo tanan mga guys nga nagpabili ng solid supporter nako guys. Daghan kayong salamat ninyo guys. Ug sa sunod video guys, kita-kita ta. Bye. I love you more. Bye.